Kini ako problema, bahinis kong amigo nga suod kay nako ba? Pero ganong na problema ako ng amigo na ko nga suod kay no? Inaniwan naman gud ako pag sugod ang mga pahitabo ni ako istorya. Kini ay! Kanta sa ko laay man kinabuhi Init kayong kalibutan. Kwarta, yun, bugnaw kayong kwarta na to, Karga! Thank you, Lord. Salamat sa na, Lord. Salamat sa mga pagampo, Ako ang namunit sang pangpang sang gugma, ang nagapanagitlon. Ay, napuya kanta. Malabar tong Blisod ang kanta kay. Toy, do! Oy, Nanawag si Paridido. Pwede na ko na makuha ang gipabuhat ni mo. Ipasiguro ko na kuha karon kay mularga ra ba siya ugma. Pasig dili mo makaabot ba? mao ba day? Di ay ba? Unsa din ang gibuhat ni mo? Usay gipabuhat ni mo. Ay, katubang lingkuran sa motor day, ha? Napakpak magutaw ng cover town sa akong motor niya. Gising leader ba? Akong ipabuhatan niya cover. Mao ba? Kuha ato kay mularga ra ba ko na siya ugma. Basig di mo mag-abot. Day. Ato na ko karon day. Yan ako sila Paridido, bida. I-park ko lang yung motor din Oops! Dada. Wilio ka. Ulis ni. Boss, kining... Electrihok. Isa boss. kamot. Oo, boss. Isang kamot. Lagi, isa na pitanan ako. Kana. Iabot yung pitaka. Ha? Na? Ambi pitaka, ambi. Hasta mo cellphone o galahas, ambi. Ambi, boss, kuhan kining... Ambi na yun, ambi. Kuhan, boss, kining... Ay, yung lagi glihok. Isa yung kamot. Kuhan kining, boss, kuhan ban ka ng ang ako. Unsa ko pagkuhas ko pitaka, di ko mulihok. Ang bida sa yun. Samanta ka nagpangutanan mo, eh. Ako nangutan na. Nagay ka istorya, ha? Ari mo cellphone o pitaka. Giyagoon mo, eh. Bukon ko ng uho mo ron. Bukon? Isa lagi mo kamot? Lagi. Isa na bitaw na. So, ambi mong pitaka o cellphone. Unsaon lagi na pagkuha taon sa kong pitaka, taon akong kamot, isa mo na. Ay, ikaw ko rin kuha ka Kanang imong pitaka, kuha niya, isa imong kamot. Tanaw ito kumakain mo ba ka? Ay, sorry, nalimot ko. Ay, lagi limot-limot. Da. Ha? Bida. Manukol mga Saan boss. kumulisa ka Di makakmao. Sorry, first time pa rin ako. Tara. Ako cellphone, Basta ako pitaka. Lamat. Karon imong motor na sad. Ha? Ang imo siyang motor. Bidas na akong motor, imo pag-ikuhaon. Hala, unsa man na itulis ko ni. Ambi. Bida, siguro pilo di ba ako motor, ha? Ulaging. Ano man, may problema na eh. Ang problema, yun ka na. Ano man? Upam na impas. Oh. Kaduha po kong bayadan na. O di mo kuhaon? Ikay paningla na na. Basta hasular ba na maningil na ako motor? Halos kada adlaw, sige panawag. Kada 5 minutos, panawag. Mga saba, arabag yun. Sige, kuha na. Ikaw tayo paningla na na. Nga nung taong mo ipaninglan na. Kinsa man ha? Kinsa mo tag-iya na? Ikaw. Nya, imo magkuhaon. Kinsa mo ko na yung nagkupot, be? Siyempre ako. Di, ikaw ni bayad na. Lako, sula-sula na ba sa'yo? Ayaw, kuhaan. Nagkuapil motor na. Dana motor, kuhaan. Ayaw lang kong tagay problema, boss. Porbida sa problema. Lulis ka? Ha? Di na ni mo apilon nga. Tulisan mo ka. Kuhaan, ha? Kaya wam sa linungdan para na ako ng motora. Ay, nga naman, boss. Mahal kay gasolin, ha? Oo nga. Imo na na. Hindi ko. Kuha, lagi tuga-tugang panulis. Mamauli tarong doon ay bukor na ni. Mabili, magkagutsay mo kuhaon. Unsa man? Ay, pagbuto siya ang tulison. Ay. Na. Ngun di mo kabudaan. Tulisan mo ka. Tulisan ka. Bisa dito ka mo ang motor. Karuha, be. Unsa man? Huwag magkiklarong manulis. Oy, unsa man ka? Trini po ko. Trini ba day? Nahag dito sana. Ha? Apprentice ba day ka? Pagkakidot!
Bidasa din mo. Wala na mo cellphone, boss, oh. Oh, ano giuli ba ni mo? Dawat mo cellphone na, mura safeguard. Oh, bidas din mo. Huwag kita sa nga na eh. Lifeguard. Wari kay, saban? Wadi kay touchscreen, boss. Wari touchscreen, saban? Wari kay gana ni ha? Hindi lang ko na, imana na. Wait, tanawin ko na yung pitakan mo, ha? Si pilay soda na, eh. Ako ang kining ako ang kwarta 5 itaw. pesos papel. Raan kini. Imuha na, eh. Mahali. Uy, 5 pesos ni pero mahali din si kwinta. Malito na anong mga malitig kanang alahas og kwarta. Wait, Sure taon ni akong nias ko bulsa o trawa. Hindi ko alam, boss, eh. Wait, sa rebutulation, boss, eh. Ako pag-iso, boss, na pa kong tingkog. Para mahadlo ka. Wala gini kwarta niya. Bisag gatos lang para palood ba? Wala kay kwarta lagi. Wa ko'y kwarta. Maluoy ka. Wa ko'y kwarta. Bisag 20 pesos lang yun. Bisag 20 pesos lang. Wala lagi kay kwarta. Kanar 5 pesos mapil karahan mo di pasyo. Imuha niya ako 50 pesos. Oh, naiba ako. Ha? Ako lang ibutang niya, be. Be. Ay, para doon na sa tao kwarta ko pitaka. Bahala na di na madawat. Malasa na pagkatulisay. Wa may kwarta akong gitulis. Sunod at tangi ko gani. Aba si Day magkakwarta ko sunod. Di na ako masahin na, boss. Di na ako masahin din, eh. Asan mo sa kabasahin? At tulong sa kuskulo masahin na, ni. Sige, rin ako, boss. Sabi, ayaw na mo tulison, eh. Oh. Sabi, ayaw! Asa mo ka tulisan? Katulong ko! Ay, kabang. Huwag kay ayaw. Pusoy yung daan ni noon. Asan? Sorry kay sana. Pasensya na kasan. Masaon nga, tingbit tayo mo ron. Way susu. Sige. Next time lang, san ha? Sige, tay. Arin ako. Sige. Kadiot, san? Ano naman, tay? Kuhan ka ng... Ari ka... Ano man? Kumitas na 200. Pagkasulina. Tintin ako motor, Luoy. Tawag ko na niya. Ano ka dadawag kasi motor, gasolina. Karoon ko kabantay. Unso. Bida ni mo. Bida ni mo, ayaw. Uy, salamat kayo sana. Atagil ko rin eh. Pasig matulis. Tayo na tulis, ano eh. Gisan ka kung mo, ano eh. Atagil ko rin eh. Sunod di mo tulis. Ari ka din pa side. Ha? Sige, ako yung nun akong busing. Sige. Sige, tay. Aris ako, tay. Sige. Bye-bye. Butan na tulisan na eh. Butan tulisan butan. Ha? Berbeda. Di makita itong salbahis kay hinoon. Beginners mong gano'n siya. Apprentice. Pagkakidor. Surtihan ni mo sa nga wakaon sa asa tulisan. Lagi day. Sus, may gani kay wa makuha ang motor. Ayun sa akong pagkuha ni mo siya ka mo motor. Swerte. Lasa eh. Kaya nga no, ang kubitakang cellphone ang ikuha. Uy, kadimalas good. Pero swerte day. Nga naman. Why so na kupitaka? 5 piso na itong di pasyo karaan ba? Ito na bandira-bandira ba, ha? Dito sa liyo. Di, ko ito madawat. Dugay ko kayo. Ang imo ding cellphone. Sabot, giuli. Kay dili ko touchscreen. Ha? Katong murag safeguard ba? Katong lifeguard angan. Swerte day kay kadung kay baratuhon imo cellphone. Pero malas, day. Nga naman. Murutag bambina ba? Kawawan ko. Wag ko kayo kwarta. Nay kwarta. Di pa madawat. Kay kasaban ka? Wala malasa gud nimo. Swerte po, day. Nga naman. Nakabaos bang ko, kasabaan po dako. Ako giingnan nga tuga-tuga kang panulis. Diya bulay og baday kay kang dako. Bida, kabual lagi ito ba? Ingot siya, bago pa man kubus. Swerte di ay ka kay nakabawas ka. Gimalas day. Di malas kay giwalk outan ko sa tulisan. Uy, hala, mura day katong 12 ka buok senador nga ni-walk out. Hala, Pero- malasa gud no. Swerte giday, swerte. Kaya akong gipangayuan para gasolina. Nihatag og 200. Hala, swerte ka kay gihatagan ka. Malas, oy. Kay beranan pa man to. Ay, para gud. Uy, usa man imong istorya. Uy, swerte o di mala. So, magkaklaro sa imong istorya, uy. Ay pagbuot day. Kaya ako may gitulis, di man ikaw. Melda! Oy. Melda! Sa luro nampit. Basig na ito yo. Unsa man nang? Nainangita ni mo ay. Kuang kuno, imo kuno ning igagaw. Hag, kinsa man? Kanot kuno nga niya. Anak kuno siyang bining. Uy, hala, si Agaw Kanot, ang anak ni Tia Bining. Igsuong mama dong ba? Kani mo di malas. Ha? Imo rin gagaw. Oo, dong. Tay pa, ako sa tuon ha, kadiyot. Gaw Kanot, tumusa naman ka, Gaw. Go, pastilan. Guwapa mo kang samot, go. Buya, Gaw. Usura barong ugahip, Gaw. Di ako bilib ni mo, gaw. Murag tanan akong bilib, hurot.
Karaan mo sa lang imo gaw oy. Oh, karaan eh. Dili kisa mo imo kauban. Akong best friend gaw. Wala mo kong tao na siya ginikanan, bakbaw nga ako na lang gikuyog. Kining, pwede may kaistaro na kadiyot din sa inyo gaw. Igusad nga, makikita may trabaho ba? O kung makikita may trabaho, balhin lang namin kay abang lang may ba? Oo oy, kakamundo ha? Oo gaw. Pwede mo ka gaw. Pwede ra oy. Pre, pwede rin ko no pre. Ay, salamat day taon, ma'am. Ay, way sa pa yan, oy. Okay. Dali, suday mo nga rin. Dada nga rin sa suday yung mga butang. Gaw, dali mo, gaw. Gaw, ako dahil banas nitoy. Kaila pa kaniya, gaw? Matay murag na limot yun ko gaw na. Dugay-dugay na mga tong panahon na. Okay ra na, way problema. Natural mo yun na. Ang kalimot, way gahom, basta dugay ko kay to, di ba? Oh, mausan. Ay, excuse ninyo ha. Mag-andam sa kog mas snacks ninyo kay naibaw kong ipangguto mo. Biyaan sa tamo. Dong, ikaw say bahala nila ha. Ako rin bahala ni Blaga. Sige, Blaga. To na ikaw. Mag-agaw na lang kita kay ba naman ka sa ko agaw. Kuan kining akong best friend day si Mutok. Pre. Ba na sa ko agaw pre. Nitoy. Si... Ni... Oh, baka. Ikaw? Ikaw, inilisong baka. Ikaw! Kaila mo pre. Ay, kailan po ko na tay. Si kata gani mo ay bisag asa ka naganjo gani kayo magkaila mo. Dili ko gaw. Ako at kiring, kaila kayo, kaila kayo aning akong anak. Burbida. Di ba ikaw man itong kuandong, ha? Katong imong giulman og 200 para gasolina? Dahil ikaw lili. Kanaha kayo, tulisan ng kanahanda ko. Kato imong giwa mag 200 para gasolina. Itong bayre, quit na to, tay. Oh, quit, Gaw, ha? dali na mo, gaw. Ah, oy. Day. Alas kusina. Dong, Day. dada sila nga res kusina. Dali. Oh, dali mo, kaon mo dali, mga kanan. Alam Tama, tay. Gaw mo pre. Day, dali argod mo istorya ta. Dong, naibaon ako sa mga isulti, dong. Bahay na akong igagaw. Pasagin na lang na, uy, ay na lang good na siya, good ka ng kuan na. Biklot? Ha? Ay na lang na siya bikla. Parehas na siya siyang kauban. Pulos mga dagkog lamoy. Ako anday, dili na akong O pasabot. lagi, mga dagko lagi na sila kaon. Agwan taon lang sila na nato. Total, di man na, kuan ba, dili man na sila magpirmi din nga mo puyo tinis ato. Temporary raman na sila. Sige ha, ato sa ko kay nasa ko yung asikasuhan. Kadiyot lang. Kadiyot, day. Kaya na kanit na pagkatuon. Day, kadiyot, day. Ayun, may bawas, Wilba. Nga ka nang usa. Mao nang gatulis na ko. Tulisan nga, kanahang na ko. Buot, ipasabot. Tulisan yun ang iyang igagaw po din. Di, ni mahay mo magdugay ng mga tawhana din eh. Mabutang, misdelikado din among kahimtang din eh. Usa, kinilang mapapahawa ko rin sila. Kanahan ay, ang ikaw ay, ang baka niya din eh. Kumusta, tay? Kuan kining ha? Daan, sige ko. Nga ikaw gito ang gitulis. Kumusta ka naman, Okay ra, anak. Ikaw, kumusta ka na? Tulisan gapon ka na? Purwida. Ay, sorry. Kayso niya tinawan ako. Aningisi siya. Kait yung mga ngipon. Muragi gabsan. Purwida. Kait yung tinarawan. Purwida. Sa buhato na kuha nito ha na din sa among panimay taon. Ang sabi ako buhato taon ni. Isumbong baka ako sa kapulisan. Lugaya na akong wakapatay. Ibangat ka. Muragibing ko, ko, tay. Ano? Mao ni ako problema rin sumbong mata baka pulis kapulisan yung mga tawanan mga puyo sa mga tao. Pero si Bakol ng taon ba? Basi kung sa ibuhaton ni mga tawanan din sa kumbay taon ba? O kami ba kayo pamatyon? Hindi ka mo kuno, o sabi, among buhaton taon ni sa kong kasawa nga si Milba taon. O saban ko kami pasultihon. O saligi taon na among buhaton taon. O saban ko kami pasultihon. Sig balik nitoy. Okay, Ate Pres! Okay, ang sender ato karo adlaw Atong galya. sinder, Ate Pres. Kini si Dodong nitoy. Aha. Si Nitoy, Ate Pres.
Kuan kadang nagpaayo tani siya sa iyang kuan sa iyang sa lingkuranas motor kay gisi kuno dire karon gitulis siya pagtulis niya ati pres mao to nga kanang iyang speaker maayo siya ni tagano 200 karon ni abot ni surti siya siyang asawa nga si Milba pag taon-taon tawag siya ng salon nga nay nangita nimo imoy gagaw. Pag adto niya si Kanot man iyang igagaw ang kuyog sa ni Kanot at Tipres ang katumang gatulis ni Nitoy. Nga katong gipangyuan niya 200 gipaningla siya mao ni sige ay lang tog bayring 200 ay lang tog bayre kay dinaan man puya sila puyo kini hangyo man si Kanot nga magpuyo sila karon musulti ta taon si Nitoy sa mga pulis karon wa pa gali siya kasulti giduol siya atong katong nagtulis niya isa dugayan murag nakabasa siya ang utok siguro ati pres dugayan na nakuha nakapatay tao gimingon mo kung patay tao kuyawa tao nito ati pres ano mao ni ang problema musulti ba ko doon sila sa mga pulis ati pres angay ba ko nung isulti basig kuyawan sila basig unsay buhaton aning mga tawhana manimaos niya. nga saom na to ani Kanot, kanang iyang punang gidahaning igagaw. Kanot si Kanot may angay sultian yun ana Ang katong yang igagaw tingali. si Kanot yun pasultiin na sa mga asawa dong nitoy Pero pasalamat sa tatong tulisan, doon man siya patya. why noon butan sa tulisan Buwam, kasi- gatatay pa magaling siya tay Gatatay. ang tulisan gatatay niya Kumusta 200 tayo? Dili pa dito. Gulyate pa dito Tipres? himpit tulisan. dili ako kuwan lagi siya apprentice ko do siya ate pres Bago Apprentice. bago pa. ang ako sa magguwang ati pres, dere siya sa Kaisbasa, karon padung siya dito sa Bulacau. Nasa tong katong lingkod-lingkod nga tupad-tuparan, unya sa bunan kag bag. Kanatabon bag ati pres ba, unya kuton din imong kuan. Mao to. Oh. Kakay kuhaon. Oh, nya gitukmo sa kung magguwang ang bag nga gitabon niya, gilingi siya, gitanaw siya. Pagtaon-taon nanuktok kuno ang katuntulo ka buok tao kay gatbang ang duha dres kilid niya siya dias tunga ang usa dito sa atbang karon pag daog kuno giingnan kay gitukmon man niya muro kabantay no pasahero di na naog ang tulo pag naog kuno ate presyo sabi tang di malasa niyo takakuan na ni anak kuno sila lagi. nya pagbantay-bantay na sad mo ana ha kamong mga manakay og jeepney kamo bantay gyud mo ana daag gali na magdaag bago nya tabunan mo kuot gyud na kuot gyud mahitabo ninyo ana kuan gyud mo ana Ang bagong butang mas tubangan. patubangan Oh, kaya oh may pagkakuot mas. oh di ba kakabantay gyud bisag saol pa ni di kakabantay mo Ngano ka na sila nung gang. mo na na tabok Albert ati pres Dili man ni ta ana tong kuan ni ana tong driver sa nga mga taat tagalbangon man to kato ay siguro kato siya mo to biktima pong Albert nga ang cellphone ni Albert taon gikuha wa say kalibutan si Albert kay gadam sa sling bag gitabunan gyapon bag iniktabon Malagi. piti gyud ka di yung wa kay kalibutan Nahitabon ako ng bulyat kay kan kospiel nya kanang hilim kog loose nga pantalon. Natinga ako nga kanang diri abot man diri sa kutubangan ang kamot nga nagkitiw-kitiw. Oh. Di ako hilingi abi na kog bayot kay nanguot man sa akong bulsa. Abi na kog bayot ang nanguot ako tong pitin ko aglawas. oh dagko Nya- Pobo-ubo. kato sa si aning apang supring gikan mi drama ato sa Mindanao ato pag uli na mo bam sakyan yapon si Papang diri sa kinatumyan yun kay ganahan siyang tumoy ay ito paran ra tabunan siyang bag ang budget ni Papang hurot gyud kuha Sus Ginoo. hurot gyud kuha yung budget nga gikan sa atong drama na mo Kanong muram sila magkatimahog asa ibutang dong? but maayo kay sila na May kay na sila mo say. bantay-bantay ato lang kani ato warning lang no bantay-bantay lang sa taon mo kay listen man Naam gyapon ang manakay ng jeep dong. oh naaya Pero ate pres aray na lang nanda ko nga bus karon. No kaysa ka ng jeep oh bitaw. kanang ba lisod bang kakuha Oh, na lisod. labi na kay tukpan O dikit mo. lisod labi na nung Pedro mamili gyud kay sa tuparon niya Kung ibutang na ko sa plane sila, lipay kayo sa... Ang ilang buko, malas kong gabi ko, na anak ka na kayo, kaya ko kay katanawang din. Ako, ang bahala ko, ote ko resto nga. Mulagom ganing ka mo. bagong sa Unsa yung ika pangutana gulyat? unsa iya ba kuno isulti sa mga pulis Tukan ang mo ng pulis, kinanong mas balay. Ato yung diretso paambay niyo are sa Genesis 4 Saan ba? verse 3 no verse 8
to 9. Oh. unsa man? Genesis 4, versikulo 8 kantos 9. Unya si Cain, miingon kang Abel, mangadto kita sa uma. Sa diyang dito na sila sa kaumahan, giunay ni Cain pagpatay ang yang igsuon. Unya ang Ginoo nangutanag kang Cain. Hain man si Abel nga imong igsoon, si Cain mitubag. Ambot, magbalantay bangkod ako, busa mingon ng Ginoo. Nganong gihimo maman kini, nadungog ko ang dugo sa imong igsoon nga nagsampit kada akong gikan sa yuta. Ako ning ibasa Goliath, kay si Abel nga gipatay ni Cain, magsuon gani sila. Igsoon. Unsa pa ka kamo, di mo ibawag paryente mong gipuyo sa inyo. Kanarang igagaw siya asawa. Oh. Kanig, suon ganini sa Old Testament pa nahitabo. Karaan pag yun yung Testamento. kasulatan. Oh. Ipaibaw yun ng pulis. Ipaibaw si pulis. Isikreto lang. Oh, daw. ipaibaw Toy. diretso aron makatong mo nga maghayang. Ganahan uri ka maghungit sa imong kanon, itunin mo yung nagtuloy sa imong nasa imong atbang. Una, paibaw unsa may gulat, paibaw yung polis una niya, yung asawa may una akong pagpapaw. Dili, ipasulti sa siyang asawa. Ana, nya di gali mo kuan, ingna yung asawa nga, day, atuloy Di para na ako, ug musulti siya sa asawa, kana na ang pulis. Kana na ang Pwede rin pulis, kay basig mo irit ang asawa ba? Mas may na naa ang pulis sa aron buri. Ang asawa, na ay pulis daan, di ba? Sakto po na. Oh, kay perting paita, gitulis pa ka, noon, Ikaw, Bel, kasapi. ay noon, nakasabi na kang gambi, kaya nakawa mo kag 200, pero wata kay boss, yung una ba, kiningon na ba siya nga, perting na kumingawa, kay dugan na siya kapatay. Kunya, lisod man, og lisod sa ka sa kuan dong natoy. Lisod ka sa imo ang pangwarta, ako lang nila. Lain lagi ka. Lain lagi ka. Joke lang, Oh, joke lang. ingon na lang, sir, kasi nga na to sender, aron, Natoy. oh, aron, Nitoy. Nitoy. nitoy, aron, malikay kamong managtiayon sa unsa unyay mahitabo, no? Gawas unya nga maduhig imong asawa, mapil pa ka, simbako unya og moapil sila ng pag negosyo ang mga drugas. Dakpon mong tanan. Apil gyud ka. Oh, kay mahug mag-drug din ang imong bahay. Ana na lang haro maluwas ka. Salamat sa pupunta sa tulumanon. Kuna ko ang pasultihon. Subscribe to Dramaturgo.